Maayong gabi ka natong tanan. Welcome sa lain natong edisyon sa atong tulumanon ang Lakbay Katoliko sa gihapon ning inyong ubos sa sulugon sa Ginoo Radio Jin Gapo Depensor Katoliko. Magkiguban na usab kaninyo ro nga gabihon natong oras mga suking tigpamina 8 minutos makalabay alas 8 ka gabion. Lakbay Katoliko live. Maayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw. Taman yun sa naabot aning atong pagsibya. Abot aning atong programa Lakbay Katoliko. Mayong gabi diha sa atong mga naminaw ron sa atong program. Ay kalimot po sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ha, Lakbay Katoliko TV. Daoton na sad natong mga animal na sa badista bro ano eh. Animal na sa badista na ini. Sakay di sad nato ni sila masabtan. Anyway, sa di pa ta magsugod magampo sa ta. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, word without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hi, Dol! Hello po, Dol! Mayong gabi, Dol. Kamusta man si sister? Marag kani, dako-dako na sa dignagawa ni. Dako-dako na sa siguro ni nakobra sa Facebook ni niya. Kita ni taon, gipang-hold pamino, ni nga to ang mga mapay ipang-hold mo pay maumao ni nga to ang income pang-hold pag sa Facebook pastila na lang ito. Mayong gabi dia sa itong mga suking na minaw sa itong programa niya. Salamat kayo sa inyong pagsunod pag-subaybayan ni nga itong program ha. Itong oras ay kalimot 10 minutos man magkalabay alas 8 kagabion. Mo ni ang bro mo lagi sus Ginoo pag kaning mugrit ato gabi may gabi ba pagkapinan gyud hahagyod kini timaan kini mga higalang malipayon sa ning kubra ni ilahang mga sweldo sa YouTube siguro o sa asa ba ni pero kita ani nga tawag ani sus pangkuhaan basmita inig may gabi lungkoy kestanan bag may gabi ba wag sus ana jud dagway pastilan. Anyway, share lang gud ta ni gud sa tong mga sanay nahiwi na tong device ana sa ni. Share lang ta sa to ang kuan ani. BE dol, BE sad. May gabi agay kalami. Wa gaba Sa joke ro to ato. Good evening. Sige. Anya lang sa na imong kuan kay ako kan tagaan na. Salamat kayo sa itong mga suking minaw ron sa itong programa o hinaot nga tawag aning naatas mayong panglawas ron sagdaghan kayo nga itong mga gibatis panglawas mga igala may uban dihang sus na 9 taon sa tambalanan ato ning kinahanglan so nato ni silang iampo mga igala. Okay, so kini nga to isgot pagtuo kay ganina mga higala gahisgot regarding aning rapture. Wanya mo lagi na kung gingon na rapture na human na sigurong human na bulan na wagi rapture tuman pastila na lang in taon dolor. Sige sa na sila pang hilabot sa Katoliko ba nya wat-waton ba ni mga membros Katoliko wa po itoon wat-waton ba po taon ni hadlok-hadlokon lang ni rapture ba Mayong gabi bro. Sakit na kuntihan atong bastos nga aglipay si Ungkoy o Unggoy agapay. Dili ni Ungkoy Unggoy na tawag na to ani. Resulta man is mga ilang simbahan gasugod na diri sa amoa sa Sambuanga del Norte, Osmeña na ilang simbahan gasugod. Magulang pay sus Ginoo mas una pang tanduay kay 1955 pamukuno sila na natukod. Pastila na lang in taon dolor. Wa gabae. Wag gabae ha. Anyway,
Mo na giingon ayo mo gulog-ulog na daghan nya. Saint Pope ha. Ungkoy Paulino Zamora Ungkoy Agapay. Orag mo ni pangan sa ilahang founder unya. Nya sa ning nayabag diri sa kuan sa Dapitan City, Desmaya Zamboanga del Norte, Japan. Si Divine Master Pope kuno. Divine Master Pope si Jonilito Yabong. Tuo tani mga igala. Gaba. Mayabo kita sa impirno aning trabaho mutuo tani. Unang sus Ginoo ko. Liman kang Ginoo minyo naay asawa. Sis Cristelina Lopez. Kanusab kita na minyo ning Ginoo. Ang ilang Ginoo si Unggoy Agapay mo nang usahay kinila mga membro. Mura sa din siguro kung paminaw nila mga membro, mura naghilig ka ni Kaug Saging ba? Hilig ka ni Kaug Saging, liman ka, nga naman. Ay, alangang naman noon niya itong dalitok. Stila na lang yung taon. Ang magdili, mahilig Kaug Saging, founder pilandaan, wala na. Uy, live, doon po ni Peter Pindon. O saan po kayang gi-issue aning Peter Pindon? Paggabain mo. Doon! So may mong issue na po na ni Doon. Siya na sagag imong libog sukuan ni Peter Pindon. Baga na kaya na ko niya kung timelines Facebook. Baga live. So, libog sukuan ni Peter Pindon. Kaya ano? Sige sa live niya yung issues. Kristo na tao o provisions mo. Sus, Ginoo ko. Ha? Ikaw, gwapo. Wala dahi ka nagminyo, gwapo. Butanay din yung magminyo tan, di man. O magbuot din mo gwakon minyo. So, ilabot ninyo. Shout out po, good evening padayon sa kakugi aron na dako o kag-agi, God bless. Dako magkikita ning incheck ang gamay mata, kita pa. Siga kay mata pandamay ka bro. Unsa ni si Arman the Great. Nakigistorya daw sa yaha ang Dios alas 3 sa kadlawon niadtong December 24, 2020. Mao ba? Nakigistorya da ni. Oh no. Ang Babylonia kuno kaya ang Katoliko ug Iglesia ni Kristo. Sana ni? Bro, ni ama ng mga Iglesia Pilipina Arena, ilaha daw sila raw ang pwedeng musulod diha. Ngano nga kita man kung magduwa diha, manguros man lagi. Ang kanang arena god, tuyo na lagama ng arena, although ang history gid ng arena kay ang tanang mga Iglesia ni Kristo yan na membro sa kuan ba tawag aning ni ang anhingwa na membrong anhingwa na diya sila mo dugok anang arena kay inig adlaw sa paghukom ibayaw kuno ng arena asa mo na ako nadunggan sa katong naay kasi yung kung appeal anang naay comment section daan na sa kuan tawag aning ni ang sa Facebook baka na mga group itong Katoliko Ikar versus ANC nya hindi ko nagmusulod ang tao diyan na sa arena dadon ko no dos langit nig adlaw sa paghukom gidangat ni trabahoan niya ito ni paluapan niya taon-taon 2 oras mangigala 17 minutos sa mga kalabay alas 8 sa gabion. Lakbay Katoliko live. Anya mauna ang sa kadali lang kay murago man bangiling ato ang ko Andres sa kuan. Lakbay Katoliko live. Kinsa man nag-ingon nimo ana gapo inyong mga alipuris may gaingon ana igo ram tang namasa ng inyong mga comment section. Tapo isa ni ingon sa si Felix Manalo kay labaw pa kuno gahom kay sa Ginoo wa paggabae ni mga tawhana ni. Yabag na mga ni. Lagi bro, bunga ng popya bunga. Nagsunod daw sila sa trabaho sa gitawag nato og shifting tank. Amawa ni shifting tank na ito, pastilan. Oh no! Shifting tank na ito, munang kasunod-sunod din sila ning ilang kwan. Kani si, kisa man ni? Brad, watching from Sindangan, Sambuga del Norte, si Brad Noel Puncards Agustin. Taga Sindangan dia, kamusta na mo taga Sindangan da? Wapay uwan-uwan des kandidato. Layo pa niya.
tahilig anang uwan-uwan sa kandidato, kaya mabuhi anang uwan-uwan sa kandidato, gyud pastila na lang ni mga kandidato di sa nato mapugnan oy. Unsa man bro, sakpan na pato X langit, sani? Paafto, unsa may buti pasabot ni mo ani? Hay. Masada, oy si Kuan, si Pusong Wasak. Now, kaning arena, gihimo na sa mga iglesia ni Kristo kay lanang negosyo ba, kalingawan, ug na mga kuan da tasod. Ug sa lungsod pa ni, mura na siya gym, pero dako lang kay na siya sa gym. Karon kay tanan mga activity diha dako rin siguro kanig nasapi ng mga iglesyang kingkoy regarding ana ilang arena. Na pay mga comment section, basa akong comment boy, unsa man day imong comment girl, hoy, unsa man imong comment, nag-comment ka, unsa may gi-comment pag kunuhay nimo, wa man, ma-rapture kaha ka boy, amo ni imong giingon boy, ma-rapture kaha ka boy, ambot unsa na rapture, wa may rapture, binuang nang inyong rapture, antod karon nahuman na lang siguro ning tuiga. Nag 2024 na lang siguro, mahuman na lang Sus barangay, wa joy rapture, giingon yung rapture, stilan. Palpak mo ninyong rapture dong. Mao na dia resultas inyong hangkuan. Kinsa man ning isa? Narasay na kuan ni watching pa asa ning dapitang nga suksukas kalibutan ning uban. Si Brad Arlan Alom. Good evening, tanaw gikan sa Alog din sa Cebu. Shout out ako sa ko mga anak si Asrian, James, Alisa, Jane og Alia Joyce. O sa ako asawa Sister Jocelyn. Salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong programa ha. Nainggit kay po kay inyong simbahan wala pananindot kay ang inyo kwarta inyo magigamit gud mo inggit ka subay kasuyaan in taon nako ang inyong arena oy. Kung magisgot lang ta simbahan ang isgutan, layo ra kay nag-design ng inyong simbahan. Nya kay bawo mo kanang iglesia ni Kristo ang nag-design anang ilahang kanang gitawag na to og central office gud, central simbahan sa man kay Katoliko. Nya gi-convince ni nga mag-iglesia ni Kristo wa. Nya kung kasuyaan ako na inyong simbahan nga baho pamastain na. Di may masuya na kay in the first place wadyo ko kagitsa ng rapture sa dina katong giingon bas mga born agoy ba nga mag-rapture karong September 23 2023 kanang rapture mukayab ang tanang mga tao diha ang katong mga dautan bilin ang katong kuan kayab kay langit kay tapos na kunong kalibutan nanto duwa man wa man ano sa maning style ni mga iglesyang no. Ngayong gabi watching from Dumaguete City, Negros Oriental. Bradani Lingo Lingo kaitan. Ikaduha, kaning atong simbahan sa tawag aning simbahang Katoliko, mas nindot patag mga disenyo kaysa nang ilah. Sa Iglesia ni Cristo, layo rin kayo na inyo. Tanawa na sa Cebu, kita ka Cebu da, mga memorable ka na Cebu. Kaya nga naman, in the first place diha, nagsugod ang Kristiyanismo sa Cebu, kaya diha nangabot ang mga misyonaryong pare na to diha. Munang hantod karon, doon na tayo mga simbahan nga nasa Cebu karon, nakana gani ko diha na si katong mutog mauban na kanang Santo Niño Basilica, na itong namong nalabyan, nakaagi pa ko diha, nga pirting ingon ni Pastor Winnie ba? Ito limot ko sa plido ito nga nagkatoliko na magdali ta kito gayaw-yaw dito sa tumoy-tumoy kay basig debate na to uso man Cebu dito ko tigbakay debate ko di pag-abot na mo to kay dagko kay mga speakers na plig dalan ba niya gamisam na dito desmayas pastor kay yun siya yung debate misam day is nga ano kuhan ang ato mga simbahan diya particularly na sa gitawag Cebu no, ang pinakakaraan na diya, wala pa 1940 na tukod na. Kanang ila, sus, maguwang pa bitsin aning ila ha. Tilan, ginoo ko. Oh no! Magulang pa bitsin aning ila. Layor na si ilaha bro, simbahan sa Sumala bro. Parehas paraiso sa Garabing Ninduta.
samot na ang simala no kay silang Pastor Ronnie Castañares katong nagkatoliko na ba 15 katuig na Pastors Baptist sa Pentecostal sila nagkadto kung kadto dito nagpabilin ro ko atong naidorm sa ikotik na no katong naigamay king buko sa ikotik tos bintana ba huot ag akong kamera dito gipicturan ang gawas nindot diya pod. Mayong gabi Brad, pa-shout out sa akong live kay gisapot kay hinay kayo ang signal sa amo Brad. Pareho tani. Pa-shout out ko sa among lugar Lapu-Lapu City Cebu, des may Lapu-Lapu City Cebu. Si Sister Nerlin Solano Pilayo, sige na siya sintog emoji si Kuan, si kaning di na to ni matagad kay Kuan maguni. PWD aron mapansin na Kuan kinsa bro, Noidora, dili, daghan tong mga pastor among nakauban dito. Okay, so basahon. Philippine Arena para daw sa Ginoo, pero gipa performan og mga kahilayan. Gipa performan og mga kahilayan dai. Natukod ang Basilica Minor del Santo Niño ni adtong 1565 bro. Duha ang simbahan sa sanctuary tanawa ra ya kaning ilahan 1914 layo kay tinuod no biti pang sus Ginoo ko gisgot aning mga simbahan lang mo na ang simbahan nga natukod ni Manalo adi magida totally simbahan ang inyo libog sa tanig budiga banis asin ug unsa may sus Ginoo ko sakay di na to mag haunted house banig unsa balansihon sa nato ba balhin nako SDA way magbuot ay ubalin ka sa SDA oy pero bubalin ka sa SDA amo tug daon sa ni panghuna-huna nimo kung ubalhin kag Seventh Adventist Church nga ordinaryo regali unsa regali na imong posisyon dilayas manggali to si Attorney Bimbim sa banal sa Seventh Adventist Church kay nagkatoliko na nya ikaw ubalik ninong kasya moipon ninong kasya ang gilayasan mura din ni Seventh Adventist og kaning tanaw kag sini pag mohawa ka lay mo puli. Bago man si kuan sana dila I know kay wala mo Philippine Arena unya magkakatoliko dili duwa sama di man hilig ang katoliko anang Philippine Arena kay di man mo sentros katolikong gipakadak-an yung tinuod pero dili man angay kasuya sa simbahang katoliko ang kanang gitawag nato og kanang giingon bitan nimo nga Philippine Arena kay og magkwenta lang tas katoliko no pirti ra yung layuan ninyo sa katoliko niya kaning Philippine History and Government ba ako ni basahon na unsa ba nahimo aning katoliko diyan namon tay nag-comment ari mayong gabi from Romlon Philippines si Jujet Pilapil Magallanes unsa ba nahimo aning simbahang katoliko Philippine History ta in the first place dili mi masuya ninyo mga iglesyang Manalo kay kung Philippine history ang atong basihan diya. The Philippine a unique nation history of the Republic of the Philippines mo ni ang nakabutan sa pahina 123. Yeah, itong basahon ni niya. Sa 123 atong oras magigala 27 minutos man makalabay alas 8 sa gabion. Lakbay Katoliko live. Iglesia ni Mang Kanor. Atong basahon na Christianity Spain's greatest legacy ang title ani. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Unya, masuya mi anang inyong simbahan nga in the first place ang Katoliko basis Philippine history gitukod sa tong Ginoong Hesukristo. Anha na nun, nga og kaning kuan brad, kaning ni ang Iglesia ni Cristo. Adya atong basahon sa Philippine History Japan sa 3rd edition ni Dr. Soyna Imsaidi. Nadiri katong paghatag na sa American freedom sa pagpilig relihiyon. Mo nang giingon sa kinaubsan, some Filipinos started the new religion and kulto. But it is not kaning wa mo to nga si Kristo Ginoo og Dios og tao. Niadtong 1914 si Felix Manalo nagtukod sa Iglesia ni Cristo nga gigamit ang pangalan ni Cristo pero wa mo tuo nga si Cristo Dios. Ang masuya dita aning mga kulto nga simbahan.
Suya dita ni. So dapat kamo ang mainggit. Pabito ni sige mo pangaway sa Katoliko. Onya tan-aw na to ang Philippine history Japon. Unsa day dakong rason angay sila nang hambog sila nga na sila'y arena. Ang sige inyo ng arena bisan pag-ibutan na to nga tibuok Luzon. Napuno nyo nag mga arena dana. Sige, atong i-granta nga ang tibuok Luzon napuno arena. Niya atong basahon ng Philippine history. Unsay naambag sa simbahang Katoliko diri sa Pilipinas. Kasaysayan sa Pilipinas atong basahon. Atong basahon Niya, log out na boy kay dili ka identify sa imong unsay dili ka identify. Unsa man ni identify? Parihar gud atong naisa badistang ga-comment ganina sige kung kanta ba. Sige sa comment, imong kanta dili na maayo pangwana yaw-yaw siya. Nahuman lang kung kanta siya po sa paminaw. Nahuman lang kung kanta siya po sa paminaw. So, in the first place, dili gud mainggit ang simbahang Katoliko kung kanang inyo arena lang inyong gisaligan. Layo ra kinas Katoliko inyong arena. Diara atong basahon Philippine History and Government mao ni. Number 3 nga rason ngano ang simbahan nga Katoliko gidugok man sa mga Pinoy ug na-convert man ang Pinoy. Una, dahil tulo ka rason alat si katulo. Yao. Mga ripis atong tanawon kinsay ripis ani. Number 3, the missionaries help the soldiers in conquest and pacification of the Philippines. The success of Spanish colonization was due largely to the early missionaries in 16th and 17th centuries. Tanawa nakita na ko si Father Daron gagunit og Ridor si Chong Smith gagunit sa emperador. Unya ako sa nang ambaton imuhang Chong Smith nga nagunit og kwan si Father Darwin nagunit pod. Sige. Si Magaliano gasupak-supak siya kay di man pasabot brad nga nagunit og ilimnon palahubog na. Pero atong tanawon kay imo man kung giinitan si Father Darwin nga wa man kakakita in the first place nga si Father Darwin nahubog. Nagakita ba kag gamisa si Father Darwin nga hubog? Or galigid-ligid sa iyang sinuka kay piting hubuga? Unsay giingon diri atong basahon ra guning sulat ni Propeta Isayas? May ni magklaruhay ta Mr. Magaliano. Nao si Isayas og ang hubog nga mga propitas Huda. Isayas 28:7 padung 8. Bisa ng ilang mga pari og mga propita nagsusapinday sa kahubog. Kay nakaino mag-isog nga bino og wala sila'y maayong panghukom. Di na sila makasabot sa ang propita sa mga panan-awon nga gipakita sa Ginoo kanila. Ug ang mga pari wala na'y maayong panghukom sa mga kaso nga ilang gihusay. Nagyanang sila sa sinuka ang lamisa og walay dapit nga wala mahugaw. Saon na lang Naamang ginis Biblia Ay, dapat i-question mo unsa man Anong imong sawayon maging mga pare sa Katoliko wa magakita paring nahubog. Proud Katoliko si Inosente mayong gabi So balikan na to Bro, basa atong si Manalo nangawat og pabo ator na basahon don taon-taon. Kaya atong ambaton sa niyang arinang gipanghambog. Okay dia. The missionaries were not only preachers of the gospel, wala magtudlo og mga ebanghelyo, but they were also pioneers of Western civilization. Unsa gimos Katoliko? They brought new European arts, science, education, literature, and music to our shores. Na karon balansihon na to. Balansiho na to Saan Dibding dia bro. Ako'y pangutana ba? Naaba kita mabasa nga doon ay pare obispo nga gibutang sa church sumala sa Episo 4:11. Ato sa nang ambaton imong Episo 4:11 taon-taon. So kung wa ni simbahang Katoliko, ambot og nakabalo ba ni Manalo kung sa education kay base sa akong record diri sa Pasugo, si Manalo grade 3 ra taon sa Putaman. Oh no. Anya, may grade 3 lang. Atong basahon ning ilang Pasugo magazine be.
ato sang ambato ni ilang pasugo magasin diri sa ini magkaruhay tadaan ba kay sige mo panginambog ana inyong arena. Wagay manginambog ning Katoliko nga in the first place kitay gagama sa Biblia. Ikaduha ang kalendaryo. O guban pang mga nahimos Katoliko basahon ako nilang pasugo ha. Niya sa pasugo Enero 1983 pahina Jess mao kini ang nakabutang. Natupad din ito kay kapatid na Manalo. Siya walang katangian ayon sa lamang. Hindi siya nag-aaral sa paaralan ng tao. Natural kay maulaw magid sa mo eskwela ng eskwelahan sa tao. Nga in the first place, ang Katoliko ang sinugdanan anang eskwelahan na diri gibutango, education. O tanawo na to ha. Debuilt unsa may gihimos Katoliko? Schools, college, universities, printing press, libraries, hospital, and orphanage. Sa Iglesia ni Cristo. Ha? Nahimo ani? Arena, unsa man ang arena? Og naay magsakit, endorse mo sa arena? Og naay kani mga kaigsoon nato nga wala wagid tayo grado kay wa kay eskwela nas bukid-bukid, ilabay nyo arena? Unang kitang Katoliko sa nimo, eskwelahan, college, kolehiyo, universidad, printing press, libraries and hospital o kaning gitawag na tog orphanage. Sao na lang kamo na mo'y pakabana sa mga bata nga wa na ginikanan? Ambot lang. Kay record plandaan diri sa akong gihawiran Manalo ng rape. Wasa saon man eh. Sus Ginoo. So, na unsa pa lain? They introduce new plants and animals from Mexico. Kabasa ta ha. And Europe. They taught our people new industries, mga pangkabuhayan, like making color dyes, bricks, and stone houses. Normal na. Kaya ano man, in the first place, si Kristo nga mo'y founder sa simbahang Katoliko, anak nagpanday. So kay bao kita mamanday Katoliko. Now, diingon pag idiri, they wrote the first histories. Kita ang nagsulat sa unang mga histories. Grammar, dictionary, and maps. And they constructed the first road. Unang dalan ha? First road. Tulay, bridges, ports, pantalan, irrigation system, and public works. Muna kamo mga iglesia ni Kristo, uban pang mga lain-lain relihiyon, ayaw mo gagis karsada kay in the first place, dili gina kamoy gagama na. Uwa mo gagi-agi sumog panaway sa Katoliko nga kami ra bay unang gagama ng karsada, tulay ug pantalan. Ya di mo konsensya na mo tumog Cebu, mo tumog Japan. Siyempre kay mo tumog Japan ug panalitan og bag tug babarko ba ning Japan, sir? Is bad hours. O barko ning Japan sige mo pundo dos pantalan. Ya Katoliko gagamaan ng pantalan pinakauna. Sao na lang. Agi-agi mo sa karsada. Ya Katoliko kinaunhan nakadiscovery karsada. Na. Yasam na inyong arena ron. Layo kayo nya. Kami na masuya sa simbahan sa inyong simbahan. Mura inyo ipanghambog inyong arena o kaya nanghambog ng Katoliko. Eskwelahan, universidad, kolehiyo, ospital, orphanage, himo patag kinaunhang istorya ba? Grammar, education, sus Ginoo ko. Wala yung simbahan Katoliko di ginato malikayan, perting brightan ng mga membros Katoliko. Kay ang uban pa eskwelahog, Biblia, pat katuig in-eskwela pero inig-seminar apologetics, sus dakadlaw man na. Dakadlaw man na. Oras mong higal ha. 37 minutos man magkalabay alas 8 kagabion. Lakbay Katoliko Live. In the first place, giisyuhan sa taaning mga iglesyang Manalo, hilig jud kay ning iglesyang Manalo pangisyo no. Regarding aning atong mga kaparian bang pare kuno nato is mga ripis kuno. Ilahan na unsam na itong Bibliyang nangatagak nagisi. Ilahan ng isyu ha. Watay gitawag aning labot anang mga isyu ha. So mao ni akong ilalistahan sa mga pulong. Nagisi naman Ginoo ni. Nalangkat maning ato ang listahan sa mga pulong. Wa na gini atong Biblia nga kuan surrender ng kabir ni nang langkat na. Ko paning ayuhon ugma. Sir, dili na sila iglesia ni Kristo kun dili iglesia no Kristo. Sakto pod.
Ha? Iglesia no Kristo kay wa mo ginay Kristo labing tinuod. Mura dagkag bata pati dalan i-apil. Ay natural. O manaway mo sa Katoliko di daginoto na to ng inyo. Tanawa ra gud ha. Iglesia ni Kristo wa gayoy hero pagkaulaw ra perti pagkaulawa gining ilaha diri sir. Kaingon man sila nga kanang arena lagi gidaginot pa mas iglesia ni Kristo mayon pag nasuya yung mga Katolikos mga iglesia ni Kristo kay in the first place wala mo arena. Huy kana rang arena among kasuyaan das inyong simbahan. Wa gani mi wa gyud me nang hinambog anang sus Ginoo ko. Binugisan ning gagwan. Hambog ilang arena. Saan na yung arena ninyo? Ha? Nya, tanaw na to ang record sa official gazette sa Pilipinas ha. Dili ka pwede ma-record sa official gazette sa Pilipinas ug wala ka mademanda sa korte. So, basta once nga nakasuhan ka nya naabot sa korte imong kaso nya gakaso gid mo, nagi-record ang kuan ana. Ang gipangbasa sa Pilipinas. Tanawa ha. Official gazette. Decision of the Courts of Appeal. July 1942, 393. Number 8180, April 21, 1942. O sa may giingon sa usa ka mga statement dire. Tanaw sa nako niya. Ning uban kita as mo kay ni. I also witnessed many who have been raped by Felix Manalo, others are maidens. Katabang ba? Others are the wives of members, while others, one is the wife of minister. Gitudlo ba nis mga iglesia ni Manalo? Sa inyong mga membro o pamamahayag mo? Inyo ba nang gitudloan ba mo ministro nga inyong founder mo nay resulta? Wa, di ba? Lana magputot napagingon diri. Probably the reason why Liloy resigned was because Manalo attempt to rape Amanda. All those who have been his victim were afraid to speak because they were threatened that they will be killed if they speak like he did with Basilia Santos of Paco Cropolated Manalo as the father of her two children. This was current in Paco. Tudlo ni sa inyong kuan. Saning niyan, nasubos. Wala na ni. Anya, ditudlo ba ninyo? Wala. Sige mo pamamahayag. Kamusta na inyong pamamahayag ron? I-click na inyong pamamahayag. Sus, Ginoo ko, ambot na lang yung tao ninyo. Kani pa. Unsa pay lain diring record ni Felix Manalo. Unsa maning kapasa nato og kanang angel or six manyak. Now, ang pagkatao ni Ginoong Manalo ay nakarating sa hukuman ng ating bayan nang siya ay napagbintangang pagnakaw ng pabo. Oh no! Unsa maning daghang kay kawatonon nganong pabo pa man jay kawaton. Si Hukom Gregorio Concepcion ng Pateros Rizal ay nagpataw sa kanya ng 10 araw na pagkabilanggo nang mapatunayan ang kasalanan ni Ginoong Manalo laban sa batas ng Diyos at ang ating pamahalaan. Ang mga kamag-anak sa parente ni kung kuan siguro mga igagaw at kakilala mga kailan niya ba ni Ginoong Manalo na nakababatid dito katong mga suod niya ay talagang mahirap mapapaniwala na si Ginoong Manalo ay sugo ng Diyos o ang iglesyang pinamalaan niya ay tunay. Saan mo na gitudlo ba ninyo? Wala. Wat-waton remog ay si Manalo ba sinugo man si Ginoo ba? Wat-waton mo na. Karon. Asa na ni ron? Huwag ako yun. Walang mabadshot lagi usahay ba?
So, nailom naman lagi itong mga iglesyang manalo dire. So, ganina, piting comment. Brad, kaila ka ba tulo ka angel sa SDA? Si James White, si Joseph Bates, si G.N. Andrews, mo ni mga founder gid sa Seventh Adventist. Tanan kaulaw naa nila. Si Brother Lucas Liki. Founder nila. Sa Brother Lucas Liki. Ay, sa bruha kay ako sa kang i-accept bro kay dili man gud ko ka nay magkuan ako, di ko ka accept kay 5K na nga ko ang friends. Magkinanglan pa ko mag-unfriend aning kon. Ngano manguros man ang Katoliko gapo? Sayon kay na tubagon. Ngano ang simbahang Katoliko manguros? Tungod kay kita kaning pag-sign of the cross na to, timaan nga kita mga Kristiyano nga gitubo sa atong Ginoong Hesukristo ug mao kini ang timaan sa lawas, patik, marka sa timaan sa lawas nga gidala nato sa atong lawas nya. Naa ba na si San Pablo, naa ba na niya to basahon ng Biblia. Sa King James Version, basahon na to Anong manguros ang Katoliko, balo ng inyo nganong wa mo'y panguros ana kay istiktohon gyud nato ng Biblia ag sabot. Gipatay sa Dios Amahan si bisan kinsang dili kay balong manguros. Oh no. Tanawa Galacia kapitulo 6 bersikulo 17. Niingon si San Pablo, sukad karon ayaw na ko ipasamok ni bisan kinsang tao kay ginadala ko sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. That's why si San Pablo mismo naaana. Nya brad, di man na panguros. Normal na di mo ma-identify ng uros ba San Pablo na kay gabasa man da. May mag-video na kay makitang gi-action gud niya. Nya ang panguros man gud mga suking tigpaminaw, usa na siya ka katong gingon ni San Pedro, ani San Pablo timaan sa marka ni sa lawas. Nga gipatik niya marka ngalan ni Kristo. Naman lagi sa Biblia gapo nga ang naay patik dili maluwas. Patik man to siyawa. Tung giingon nimo, patik man to siyawa. Unya kana manguros ka, patik din na siyawa. Taka lang ka nga gahom man as Ginoo. Naa sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nga niingon San Pablo, ang kamatayon ni Kristo dito sa krus binuang alang na itong mga luwas. Para niyo ba? Binuang lang. Apan alang na itong giluwas kini gahom sa Dios. Kinigahom sa Diyos. Mao na mga igala. Onya, kung moingon kag patik sa yawa, lahi sa tong patik sa yawa, kay patik sa yawa 666 mo to. Nya karon, pangita bisan pag imo buhion na si Kwan. Bisan pag imong buhion na si tawag aning ni ang kanay si tugbuhi pa ba na si Robert Einstein? Bagiitan maginang mathematician. Buhi ana. Ipakwenta niya ng kanang cross og musibo ba na 666 ba ng cross? Wala gabi ni Sister Elsie Choi. Bini mo da. Kay mo matunaw man sila bro. O mo na ni gidangat no matunaw. Saning ni unsay purpose anang manguros ta? Ang purpose ani manguros usa pud to. Tong giingon nato ni San Pablo. Giingon na to. Gibasa na to ba nga si San Pablo, timaan niya. Timaan sad nga kita tinubo sa Kristo. Unya kana pod gahom sa Dios. Mao bitin ning dako kay ebidensya kay manguros may mahadlok mong tingala sa mga hadlok mo. Tingala lagi may mahadlok mo anang manguros may allergy ninyo. Kita ba magyawa nga nang uros? Murag wa man siguro. Mabutog tinggon sa siguro mo aning yawa. Lakbay Katoliko Live. Wala man lagi sa salida gapo na kana nang uros kana nga movie. Sa nga movie. Naday movie si San Pablo anang about sa Galacia. Maayo. Pasahi ko no kog naaba. Pasahi ko no kog naaba. Now, regarding kanang sa Biblia, atong basahon dagoning Biblia sa Kristohanong Katilingban. Kay og nisod lang ka diri sa akong live, malusan man ka.
Munang hadlok mong kamawawan, comment sa lang na section para di kayo uwawa. Comment section sa lang. Danawon na to ning Ezekiel ha. Ni magklaruhay tadaan Mr. Iglesyang Manalo. Ecclesiastes Ezekiel kaning sa gitawag natog Biblia sa Kristohanong katilingban. Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4 padulong ta 6. Niingon ang Biblia sa Old Testament pa niya. Miingon siya agi sa tunga sa siyudad sa Jerusalem og markahi sa krus ang agtang sa mga lalakig ng hupaw mga nagagulo tungod sa tanang ngilad nga nahimo dinhi. Tamarkahan ha. Disgrasya kani kay wa kaya mo. Nadungog ko siya nga miingon sa uban. Karon magkaagi ka sa siyudad sunod niya og pamatya sila. Ayaw tan-aw nila sa kaluoy. Ayaw pagkitag kaagop nining tanan. Sa mga tigulang, mga lalaki, mga batanong lalaki, mga birhen, sa mga kabataan o mga kababainan, apan ayaw tanduga ang donay timaan sa cross. Gipatay sa dosamahan si bisan kinsa nga di kay balong manguros. Sao na lang mo? Niya inyo haman libro inyo gibasa. O say among libro, naday mo ikaw galingon pong libro o Biblia. Namalit ra magaling mo gikas Katoliko, inomdom sa dato. Nainomdom sa dato kung sila portier. Unya ako third year college. So kato si kamusta naman kato si kuan si katong apelyido Gridobli ba nila ko inganlan ha. Kamusta na kato siya? Mo practice pa ko sa una og debate ba mo pay pagtuntuon nako ato. Mamuot sa dato ni kuan. Ingon dayon siya nga agamong kuan ato. Tawag aning topic na mo to is Biblia. Ingon dayon siya nga isgot na mig Biblia. Ako sige sokna ba. Asa mo gikan na ng Biblia nga inyong gipanggamit sa namalit mis Protestante Katoliko. Na why Katoliko, why Protestante, wa mo Biblia ang magamit. Wa kating. Wa mo tingog. Alam po nato ni sila mapugos kay inda pres tinuod magina nagpublish mamgalinig ka ugalingon nilang Biblia niya. What about yun magkadimao? Salamat kay sa tong 450 subscriber na nga kining kuan tawag aning ni sa tong YouTube di ay mapani atong YouTube kay maumao rin tao ni sige lang kay mudagan lagi ni pohon di sa karon. Okay, asar ni mamasa sa ta God bless proud Catholic. Ngano wala man kaklaro Bible Society pagsuroy nganong wala man nga kaklaro ana Bible Society. Ang Bible Society amoa din na pataka ra man ni si kuan. Na mo ikaw galingong Biblia English ang Manalo man. Tanawas Manalo ha. Nga nagclaim ni silang mga iglesia ni Kristo nga si Manalo kuno usa ka anghel. Oh no. Unya di man ugatong balansihon piki man ning kaklasis anghel ito hana. Unsa may gingon ni San Pablo sa Biblia basahon na to. Ani magklaruhay tadaan ba? Daghan na ba kay taong naugulugan na niyang iyog anghel. 2 Korinto 11:14. Padung tag 15. O kini dili hinon ni kahibulong. Kay bisan gani si Satanas naggatakuban man sayang kaugalingon ingon nga manulundas kahayag. Muna gapailag anghel sa piking anghel. Ayon sa man 15. Ningon diri 15 busa dili ikahibulong kung ang iyang mga sulugoon magtakuban usab sa iyang kaugalingon ingon nga mga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan masibo ra unya sa ilang binuhatan. Disgrasya gini mga tawhanan disgrasya gin mo ani. Okay, unya niingon siya nga gapo sa Isaias 46:11 gapo. Sige basahon na to ng Isaias 46:11. O di man jud kamoy gitag-an ana. Ipasok ni mos Manalo o pa magay mataos Manalo ana. Ambot ug nakabalo pa po siguro ka kung saan tuigan na taos Manalo. Atong basahon ni si Kuan. So unsang birthday Manalo brad kay bawo ka brad?
I-comment ko no, kano sa na taos manalo, brad. Kay basi kung daspat ka na kung pangutan-on, ana. Bodan di siya musulod diri sa akong live kay umahadlok ni pangutan-on og on the spot. Pastilan na lang in taon, dolor. Kita gani nga 46-11 no. Kita gali nga dili Iglesia Kriston kay bawo pa magitas birthday manalo. Unya sisiyawa po ni sigon. Okay, dera atong basahon na. 46-11 gikan sa sidlakan nagtawag akong tao nga musakdop siya daw banog og buhato niya ang akong laraw. Ako'y magsulti niini og matuman gayod kini. Kinsa man ning tawhana ni Brad gikan sa sidlakan nga tawgon magtawag. Sama si Manalo ba ni? Asa to kung katong isa nako diri ka history book murag naa bang siguro to diri. Atong tanawon ning history nawala man to. Kadali lang ha. Atong tan-awon sa nang iyang giingon niya tawag aning Isayas 46:11. Ay nang atong klarohon daan. Kay kung magsupak-supak gali ni sila, mo ni akong giingon ba nga, sige sila pangutlo bitaw. Kining tawag aning kadali lang ha. Mamasa sa taga kuan ani. Lakbay Katoliko Live. No. Okay. Tanaw na to ha. Ningon diri oh. Gikan sa sidlakan, magtawag akong tao. Musakdop daw banog. Og buhato niya ang akong laraw, ako'y magsulti niini og matuman gayod kini. Sidlakan man bad. Pangutana, ang Pilipinas. Naa ba sidlakan ang Pilipinas? Aon diara. Atong tanawon ning ingon ako nga, mamasa ta. Asya, kasaysayan, pamahalaan at pag-uugnay mataas na paaralan. O diya ha? Saan ako ni? Asa nabilong ang Pilipinas? 1. Kabanata 1, Heograpiya. Ang timog silangang Asya ay nasa pagitan ng Southeast ba Asia o karagatan ng India sa kanluran at karagatang Pasipiko sa silangan. Sa gitna naman ng dagat, China sa hilaga. Sa maning hilaga? Diba, North? Oh. At Australia sa timog. Timog, South in English. Diba? Sakop nito ang 10 bansa. Unsa man? Una, ang Pilipinas, Indonesia, Brunei, Singapore, Malaysia, Thailand, Burma, Myanmar, Laos, Cambodia at Vietnam. Haman imong Pilipinas diri nga kining sidlakan. Malayong silangan. Pares. Wa man nabilong imong Pilipinas diri sa Pares. Pakya sa punang inyoha ng mga kuan ni Felix Manalo anirong trabaho. Oh. Nya mingon kag pataka ragbasa. Karon, Isayas 46:11 kinsa ni? Dire sa atong Bibliyang translation ako sa gipasahan na ni hing-ingon siya ayaw na kay Tagalog ang basaha. Oh no. Sige Tagalogon na to ni kay di kasabot og in English pero in English sa nato daan ayan nato Tagalogon. Ada ra kasayon good. Isayas 46:11 niingon 46:11 matud pa kaning atong gibasa nga translation The Voice Bible ni siya. Niingon diri I am the one who called Cyrus, the bird of prey from the east. East ha? Dili par east. East yun siya.
From a land far away I summon him. Do to what I intended. My word went out and I will see it done. My plan has been made and I will see it through. Kinsa ko no? Ako ang nag-iisang tumawag kay Cyrus, ang ibong mandaragit. Oh, ang ibong mandaragit sa silangan. Tanawa, ha? Is magaha. May manalo ani ron. Oh no! Palpak na po di yung manalo ani. Ay, mali, ganon. O, wala. Wala manalo. Kaya isa, gipasahan ako sa ani ba, screenshot ako. Ipicturan, basa na ko siya. Ay, English, muna, Tagalog mo sa. Sige, Tagalog na to. Ako ang tumawag kay Cyrus. O, I am the one who called Cyrus. Na isang ibong mandaragit galing sa silangan. Charo di ka kasabutan ng Tagalog na nako. Oh. Ngita kang Tagalog, oh. King James, puro na ni iya ha, pabikil, way klaro ning tawhana. Unsa man? Kini si James, King James. Wala, kay pick account ko na, membro ni si Anpe na kumdugay ba? Silangan lagi, lagi, silangan. Karon, asa ang Pilipinas, nabilong ba silangan? Wala. Asa nabilong ang Pilipinas? Balik ba sa? Ang timog silangang Asya ay nasa pagitan, sa man silangang Asya, Brad? Southeast. Oh. Ay nasa pagitan ng karagatan ng India, sa kanluran at karagatang Pasipiko sa silangan. Sa gitna naman ng dagat China sa hilaga. Sa ning hilaga, north. At sa Australia sa timog, unsa maning timog, south. Sakop nito ang 10 bansa. Una, ang Pilipinas. Wala lagi na bilong ng Pilipinas sa kuan. Kanang tawag ganing giingon ni Mugis, sa taong ka nga. Imo manghimo og sa Pilipinas sa layo ra makinas tinuod. Oh no! Dasa man na si Kristo nagsugo 12 ka apostoles. Nya kay si Judas namatay man kay gahikog 12 ra gyapon to, Brad, kay napuli man si San Matias. May manalo na, wa man niya mo. Ha? Wa man apil si Felix manalo lagi ani, still na lang in taon. Ha? Mao na dia atong balansihon pagayo. Bati ra ba ko kag naong ay na personal lang. At tao ganing mamersonal na siya kana usa na siya kapaagi nga siya pildi kanunay sa katarungan. Muna Lakbay Katoliko Live. Kinsa man ni ang problema, bro, kay wala kailag silangan. Lahi ang silangan na ibalaan, ana. Murag lahing silangan adto dagonis kasagingan. Oh no! Adto dagonis kasagin, bro. Karatihon ka na sa mga iglesia ni Manalo, bro. Imong gibulgar silang claim nga black belter ba na sila, bro. Wastila na lang in taon, dolor. Inomdom sa taan ni Brad, si Brad Jackie Ibkas. Nainomdom sa taan ni Kwan ni Brad Jackie Ibkas ba nga. Di ako'y kasirin sa una when I was in college. Si kanya college ko ato niya. Gatuntuon ko atong Biblia. Kani bitang notebook na ko nga katong kuan 2008 pa ni. May boardmate na mo god nga. Tawag aning ni ang niundang sa eskwela sa kabuan naman. Sa gap. Imo na ni gap. Akong kuha 50 pages man ni. Lata na kay 2008 pa ni. Pila ka tuig na taron. Dili na ko gisulat ang tanan akong gipang record nganong manguros unsa tong mga librong gigamit sa mga iglesyang Kristo na diri gikan ako nag-internet pang research nako sa una mag-google ko din mo print ko mga article transfer nako diri ako sayon og kuan ba karon sharing na may ana dito sa punuan og kanang tawag aning ni ang mangga wa pagid makontento kay pag-abot na mo og dagat kay tunong man tong doon na may activity nga sa dagat ihilba kay birthday sa presidente sa mga eskwelahan nag-outing may dagat dito may atbang sa dagat ana sige ngiyog po isgot og relihiyon naabot this topic nga iglesia ni Kristo kato si si Sir Jerry adala ko ingala na plido si Kristo Diyos
Gi-explainan ako siya kay ano po ko'y knowledge gamay ato. Ingam siya, Brad, og di ka kasabot, Brad. Sumbagay lang tandua. Oh no! Sumbagay na lang daw ko no. Naunsam ning, yawa lang ko kadako ba kay lawas. Wa James dili jud kabalo mo sabot sabta ang Biblia. Yan sa magibasa nako, wa mas Felix Manalo si Zero. Si Manalo zero. Zeros Manalo. Asa naman taon ning inyo ang panghuna-huna? Stilan na lang in taon, Dolor. Lakbay, Katoliko, live. Kani akong igagaw mamagtagsa. Katos antianan. Bana na iglesia. Na-convert po tos antianan kay iglesia man. Ambot og kay tuhan mag-abroad to Australia. Ining magpistas amo kay siya may among palutuon kay may man tumong muhikay. Muluto tog dinuguan dos balay. Sa tilaw ra ko tilaw lang. Dila ko mukaon. Tilaw rum ning ako kay natural kita muluto mo tilaw mo kita. So tilaw. Di sigo pag dinuguan. Kaduha. Kadtong muinom to. Isgot na mi anag kanang tawag ning relihiyon. Yung tana ko niya, Kul. Di ba iglesia ka, Kul? Di ba? Tinuod ang gingon nyo, Kul, nga namoy karate. Depends man yung karate doon. Na wala na manulod sa ilang sikta kay kahadlukan na sila man kaha ang tinuod. Kahadlukan yun. Narato'y video nakita na ko nga naipatay na sulod sa iglesia ng Kristo. Si Brad Junel Bulalay kapasan na ko ato. Si Virginil Bulala ang kapasan na ko ito. Atong ipakita diha. Sig nagkaingon ng mga iglesyang Manalo ba? Kani unsa ni? Nay namatay, naipatay murag rayot sulod sa ilang simbahan. 16 years. Ako din ning kuanon, 5 ka minuto ni. Kani niya pakita na ko ni sa atong mga viewers ni niya. Clips na to ning kamera. Kani tanawa ni. Kuan ako ni. Sakay ato sa ni i-close ning kuan. Kana. Taas man ni kayo kay 5 ka minuto man na. Murag ni garayot nga naipatay sa sulod sa ilang simbahan sa Iglesia ni Cristo. Sulod compound pag nila i-explain ko na ninyo. Taas-taas mo kayo. Hindi na maugmaan tag-play anang video ka. I-explain na ninyo. Unsa man na niya? Magpapiling banal santong kabayo usad mo ana. Sa klaro na jud kay nang ebidensya. Dapat ka aware mo na mga iglesyang kingkoy, hoy. Okay bro, tan-aw ta. Sige lang kay gaman ako nig sliding video para ma-post na ko ni. Tanaw na to og unsay mga kamalo ani nila. Sige pangilabot sa Katoliko, babalsan di kisi-kisi. Mao ni sila siya nagpakalimpyo. Na siguro diya ang ihaw baboy dire. Oh no! Ihaw baboy. So murag kuan siguro no. Sige lang kay 5 ka minuto man ako ning i-kuan. Tanga na to ning atong ipakita ni kakak si James. Mo nang hadlok gid sa mosulod aning atong live. Kani ha, tanawa ni akong ipadako ni para makita na to. Yeah. Murag rayot no. Galalis pa So tanay patay nga daan nang gikan sa sulod sa ilang balay o sa ilang simbahan. Dili man ni drama ni. Di man ni drama ha.
Oh, kaya tanawa ha. Kung moingon man gud tag self defense ni dili pud ta magkatuo kay namay gidayungan in the first place ato ni ikuan ha. Kaniyo sinugdanan sa video ha. Tanawa ni. Kani ha, mura nagrayot ha. Tanawa oh. Kani ha. Na inibutong pusil ha. Na inibutong pusil. Paggawas na nanay gidayungan sa gawas. Tanawa ha. Mura lang nagyaway. Nasulod sa compound ha. Iglesia ni kaduha na ring butos pusil. Paggawas ni nanay gidayungan dera nanay gidayungan. See? Tanawa? Perting loya. Tara, barag no. Kani gisakay sa sidecar siguro kung saan na ilang gipanghimo diri nganong garayot man sa simbahan Katoliko kakita bagog ka og simbahan Katoliko nang girayot anang guan way kuyawa po dana boy. Wild t-shirt naka-red pants nakakalo og red na ay pistola kato mura kaning gatalikod. So atong mabalanse ba unsa man inyong simbahan pa ni unsay libog sa tanin nila. Barag Mantutski. Oras ito mga gala, 12 minutos na kalabay ang alas 8 ka alas 9 na dias kagabion. Lakbay Katoliko Live. Atagi kog link ana bro. Sige lang. I-post na ko sa Facebook ron ako tong i-download tong video niya gaman na to sliding para ma-post na to. Okay, so ano man tayo kung oras mga galang to na lang sunod kay gayon. Mopasa kog link ato i-PM ko niyo ha. Kini niyo ubos sa sulugon sa Ginoong ugma pohon manamilit kaninyo sa pagingon dalay ko na Dios mayong gabi ka na tanan unsa ning God bless mag-ingat po kayo lagi in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti amen. Nganong gipusil bro kay di man mohatag og donasyon. Oh no. Salamat bro ingon sa iglesia daw palaigit daw ang atong parian na sila.
Kanang daw, kauban ra kuno nas kuno ba? Kanang daw, kaubas kuno. Okay. So, ugma na po tayo mag-uban-uban sa itong programa. Simbahan sa Santo Demonyo. Masig, away ni Squarta, bro. Oh no! Good night, bro. Salamat kayo. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lakbay Katoliko Live.